palihog pagawas ako ni Krisuhan. Then happy birthday. Ano nang video na may kamuta na good? Taro nga camera woman. Happy birthday Rolen. Dili ko. Liyok-liyok man naga-camera Rolen ay sala na ni Casey Rolen. Dayon. Tagaan kag may panlawas. Igrat sa Ginoo mo pangandoy. Happy birthday. Kung ikaw na po. Abi. Happy birthday. Happy birthday. Ate. Ate. Rolen. Rolen. Happy birthday, Mama. Ate Rolen. Ate Rolen. Ina, I love you. Daddy. Mwah. Kanta sa happy birthday. Happy birthday Birthday to you. Happy birthday. See you. Happy birthday. See you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. See you. Happy birthday. Ate Rolen. Wow, very good. Happy birthday, Rolen. Happy birthday, Ate Rolen. Ikaw akong pampon. Sunod Domingo. Inaigwa na yung birthday. Pakita na. Happy birthday, Rolen. Kanang many more birthdays to come. Naot na ang imong mga wish sa kinabuhi, mga desires. Mahatag na siya. Ang panahon. Si Big Brother pa. Dayon, kanang dagan pa ko mga panalangin. Daghan kayo. Nanggilakag, nanggiuna nimo. Kanang proteksyonan ka kanunay po sa Ginoo sa imong kadalakaw nimo. O kanang kuan po ka magamit po ka sa gyapon sa Ginoo sa imong own way, unique way, tagtag sa matag way. O mura to, happy Salamat nga inyo kung gitagaan o gigayon nga pagsulti may tungod ni Rolen. Na kung naibawan galing bata usa ka bata nga masinugtanon, maminaw sa tambag gayon. Kini bata po kayo na pagka mubago po Rolen mo, tubag po ba? Ikaw Rolen. Tigwa rin ko yung tubag-tubagon. Ito ko po siya, ito ko. May po siya, Day, kasabi niyo kung magsayod po. Kay, ina naman yung gawin ko. Akin na, kay pakasaba na yung kalimutan niya. Pagkasipit na, kasama na po kayo. Musay na pool. Kay, ano niya, kung baka na po. Kasama na ba yung kayo to? Kinasama niyo nga, ako yung siyang lukog yun. Di ako nakita nga kang bata, dili mo yung tanon. Kaya, sa akong pagkasaba, na may bata nga, ini kasaba, mutingog tuod, mutatubang tuod, pero mutukol, may mo ano mutukol kay, likay ba, mukonsaba niya. Pero kinabata, sukad nga, nailhan na po na kay, nagkaklos man yung miyan ito, kung kinabata ako utang. Happy birthday, kanang akong wish din mo nga humble always, then pagkadayan sa mabutan, then sa usahay, Lita, kaya na. Ang wish po niyo mga more birthdays to come, then protection na yung na sa Ginoo, then provide sa imong mga needs. God bless you, and happy birthday. Pwede mo nga, Sa nanay na. kana imong maldita, undangan na. Hindi ka magmaldita, kay panalaginan na ka sa Ginoo. Exi. Tagaan pagkagdas magkinabuhi, o ato ka sa Amerika, ayaw kalimtin taon ng mga Ang anak ko nga gwapa. Kadang happy birthday. May God bless you. Mato ka Amerika, ayaw tao may kalimti dahi ngay mong mga maninay. Once again, happy birthday, Rolly. Ay, happy birthday ka ng proteksyonan ka sa Ginoo. Wish mo nga panalanginan ka. Dayag, always be pagwapa Japon. Always be humble. Protection. Dahil, padayon pagpagkaputan sa imong kana. Then, warang happy Birthday Daylin, kana ako dahil wish nimo nga. Proteksyonan ka sa matag adlaw, yun. Isag-asa ka, padayan ka sa Ginoo. Para to, happy birthday. Nang pasensya na ka, wala pa pa regalo ron. Next year na lang. Ayan, God bless you. Ang Ginoo magpanalangin nimo kanunay. Bisan asa ka pa mga
possible ihatag nimo diha sa First Peter 5:7, casting all your cares upon Him, for He cares for you. God bless you and happy. Happy birthday, Rolly. Tagan ka sa Ginoo. More na kadato o tagan imong pamilya nga kanunay mo magmalipayon. Dili ka malimot namo o bisag-asa ka padulong. Dili ka malimot sa mo ang imong mga parente dere wish nga ka-graduate kag college dayon kuan nindot imong trabaho then di ka malimot sa Ginoo sa kapadulong imong tabangan nimo ang pamilya o atong church someday permanente mong kagwapa sa muda ko na imong edad muro nang maunga dayon magkaanak kagwapo kayo. Birthday Rolen, Ginoo maga panalangin nimo. Daghan pang mga katuigan sa imong kinabuhi. Giyahan ka kanunay sa Ginoo, tanan nimo mga lakaw, tanan nimo buhaton. Pauswagon sa Ginoo. Ayaw kalimot sa Ginoo gyud ay. Ibalo ka nga ang Ginoo mo pasinati siya o kahibulungang butang. Ingon ang pulong akong ihatag nimo nga verse nga akong ihatag nimo nga kuan Jeremiah 29:11, for I know a plan to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and bright future. Nga ingon siya sa kuan Proverbs 5 nga trust in the Lord with all your heart. Iyog salig sa imong kaugalingon, saligi ang Dios. Ayun. Happy birthday. Hope nga lipay ka, enjoy ka. Salamat sa daghang panalangin na atong kanon. Karon kakaon tag cake. Kainom po ta og kop nga bugnaw. Happy birthday. God bless you, Rolen. Happy birthday. Kanang yang kabutan na hari sa kanamo ko dahil sa kana Pilipinas na yang mga mga sa hindi na lang at sa mga hindi na sa kanang sa Amerika kana yung gamit tinawag sa tawan na tayo sa kanamo ako ka pagnaon ka sa may mga desert sa yang kasing gira kaya sino magwalang ka banda sa may desert sa kasing gira na ikaw yung Ginoo ay kami magwalang Ginoo ay sa Matthew 6:3 nga wala nang ipagsampit mo kay ang tanang mga butang hatari na hari ka lang to Aura, God bless you. Happy birthday. Ayong buntag, kanilang tanan. Salamat ako sa Ginoo kay abot na kong din sila yung katuig. Magpuyo na ko din sa kalibutan. Dayon. Banian na ang mga panalangin. Salamat ako sa Ginoo nga. Public naman na. Sa mga tao nga, itabang pag-apoy na pinasagawa sa bahan ng pastor. O pasalamat sa Diyos ako mga ginikanan nga naggiyakan ako nga mo'y ako ang ginimong inspirasyon sa mga kinabuhi nga mo'y nagtambag nga wala'y buhaton kay o wala pa ako mga ginikanan o na pasalamat sa buko sa nangakaparintihan o salamat ko nga hapit na jud hapit na jud makuanan ko mga pangandoy makatunog na jud kog bugnaw po salamat ko sa Ginoo kay kuan ang buko magdahom yani si tatay sa ako ang birthday Kabalo ko, no? tay salamat kayo tay nga tapang anak ko bisag kung saan ka mandita bisag kung saan ka na ako kasabaan mo sahay paubos pa yung kapong ka pagmamalitan okay lang ang mama o bilang papa pasalamat sa ko I love
labi na sa akong mga manghod nga ubos lang usahay kay kabalo mapaling ato ang pride mo sa ka gawas mong yun eh naaman dyan sa tao din oh salamat ka sa tanan Tubig. Take tubig. oh happy birthday to me Isn't it amazing? Amazing! Isn't it surprising? Surprising! Isn't it? Salamat sa inyong pag-ante, pag-uyo sa katawan sa mga bata na si Rodel. Ika-19 na yung katuig, ang yatiman siya sa ginawa, salamat sa ginawa na kung kaya maikis sa mga kinabuhi. Hindi na ako po nga i-tuwis ni Rodel nga ano yung kabuutan, padayon lang yun. Ayaw pagka-masilitan ng tayo mag-ikanan, yung kami na sa mga apuhan, o iwan, o tanang mga parinti niya. Kami na sa, ano yung sa pangalagat sa Ginoo, hindi lang ito malimot pagsampit sa tunggay ng Diyos. Kung hindi kami mo, kung wala ang Ginoo. At lang yung mga Ginoo, pagsampit sa kung sa ito mga tamang ng mga lisis sa ito kasi ito yung hindi ka sa Ginoo. Kaya yung sa Matthew 6:33 nga si Keeper, sa kingdom of God, the riches niya, sa listing sa biyari na ito.